nya sa wala pa bayong natay mga asherets nga nagdala og bayong after sa kanang communion atong idayan-dayan ang atong bayong sa tuang Advent trees. Check. Okay. Palihog manindog. Ang bituon sa langit nga misidla karon dili sa makahayag sa kana tumidan sa laom kagabion gibanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Karnero sa sipsipan at tanong sa kaumahan, dunod ka mo ka na ako kay ako malaharan. Mukhang mo sa musikero, regale sa simbahan, sayaw taging yuta, taging masulubong yuta, kaya mo si Jesus na manunubos ng kalibutan. Sa katawan mo kinaiyahan, sarang maikatan din yatong atong nabagli. Uni sa mga angel sa nagsiya sila, miabot na ang Mesiya. Karnero sa sipsipan, ang tanong sa kaunahan, lunod ka mo ka na ako kay atong alahan. Muktang mo sa musikero, ligaya sa simbahan, sayaw taging yuta, ting masulubong yuta, may abot si Jesus na manunubos ng kalibutan. Ang bituon sa langit nga misila karon dili sa makahayag sa kana tumidanag sa laong kagabion ibanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Karnero sa sipsipan ang tanong sa kaunahan, dunod ka mo ka na ako kay ako malaharan. Muktang mo sa musikero, ligaya sa simbahan, sayaw taging yuta, ting masulubong yuta, may abot si Jesus na manunubos ng kalibutan. Uni sa katawan o kinaiyahan, sarang maikatan din yatong atong nabati. Uni sa mga angel sa nagsiya sila, miabot na ang Mesiya. Karnero sa sipsipan, ang tanong sa kaunahan, tunod ka mo ka na ako kay atong alaharan. Muktang mo sa musikero, ligaya sa simbahan, sayaw taging yuta, ting masulubong yuta, may abot si Jesus na manunubos ng kalibutan. May abot si Jesus na manunubos ng kalibutan.
Sa ngalan sa mga anusanak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo gugma sa Dios panagiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ngaigsoon mandam kita pagsaulog ning Santos nga misa, ang una nga misa sa gitawag og misa de Gallo, uban sa tong pagpangandam, paghandom nato pagsaulog sa pag sublig dawat nato sa pag-abot sa Ginoo ang unang Pasko pagkatapos sa atong manunubos, ilabi na uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria ang nag-andam kaniya diha sa iyang sabakan. Uban sa itong katuyuan ng intensyon, hinalsulan ng mga sala, mangayo kita sa gugma pasaylo sa atong Ginoo. Kaluyan no tagita sa Dios mga gawom sa tanan, pasaylon sa atong mga sala, dadon no tagita niya nga atus kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos sa kaitasan. Himaya sa kaitasan. Ang iyang katawan karon nagmaya. Ang Diyos nga nagdanaw sa yuta. Ginoo Diyos langit ng hari. Diyos sa amahan, makaaragan.
kita. Makagagam nga Dios paunghi ug pasundi kami kanunay sa imong grasya aron kami nga nagpadayon paglaom pagabot sa imong bugtong anak. Matabangan sulod nining kinabuhi karon ug makadangat usab sa umabot nga way kinutuban. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangtuhuran. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong. Kaysa dili madugay, luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong katarong. Bulahan ang tao nga magbuhat niini sa kanunay, ug magtamod sa adlawng igpapahulay, ug dili gayod magpasipala niini, ug dili usab magbuhat og dautan. Ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon. Hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan, ug ayaw usab itugot nga moingon ang yunoko. Sama ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlawng igpagpahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo, panad-on ko sa balaan kong bukid ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay akong templo nganlag magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga Israelita miingon, aduna pay uban nga akong tigomon, walay labot ni adtong natigom na. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, magdaygon ta kanimo ang mga nasun. Kaluyanon ta kita sa Diyos, ug bendisyonan kita. Ipadanagon ta kanato ang iyang nawong. Mahibawan tang iyang dalan, dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasud, ang imong kaluwasan. Maglipayon ta ang mga nasud, ug magsadya. Kay nagamandu ka sa kanasuran, diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasud, dinhi sa yuta.
ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran magdaigunta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios. Ugang tanang kautlanan sa yuta, mahadlokon ta kaniya. O Dios, magdaigon ta kanimo ang tanang mga nasun. Samtang nahinalo kang taga-Belen, may kitpakatawang ulay na pinili sa Diyos. Itaho ang pastores, silang nasasihan, batang nga balaan, as anghel kilay laya. Alleluia, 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 alleluia. Samtang na mauling atos ibabaw, nagasipya o kimaya manulunda sa Diyos. Ulusahon gayud ang mensaheng gihatod, kasang pasiuna balaang alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudeyo, gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan o misaksi siya mahitungod sa kamatuuran. Hinuon wala ako makinahanglan sa pagsaksi sa mga tao, gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga o nagdanag o gikalipay ninyo ang pagpahimulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may magsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang magsaksi mahitungod kanako nga ako gipadala sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, O Kristo. Maayong buntag natong tanan. Naot ang buntag maayo. Ug unsa may makaayo sa buntag? Ha? Ang imong naong, ang imong kaugalingon, ang imong bana, asawa ug ang mga butang sa palibot. Unsa man gyud? Wa mo kahibaw? Agwa, di po nantog laing pangutana, nganong nanganhiman mo? Wa gihapon kahibaw. Kisa kay mo tubag aning pangutanahan, no? Ako na lay tubag. Way lain nga makahatag natog kayuhan pagka maayo sa atong kinabuhi, dili kita, dili uban
kundili ang Dios nga migamit kanato giandam manag-andam kanato sa mga butang dili lang nato kundili alang sa kadaghanan ang kaluwasan sa katawhan sa Dios. Niining unang adlaw sa iyong kabuntagon sa misa sa buntag sayo nga gianggaan og daghang mga ngalan, misa Aguinaldo, misa de Gallo, misa sa sayos buntag ug uban pa. Kining pagsaulog sa misa de Gallo, misa de Aguinaldo sa kinatibuk-an paghandom nato kaniadto karon ug sa maabot sa tanan nga paagi sa Dios sa pagpangandam aron moabot ang kaluwasan sa kalibutan. Unang connection sa Advent to Christmas. Ambot lang ka sa atong panahon karon kung giunsa nato na pagdawat ang pulong pagpangandam sa usag-usa ka nato ilabi na ang pagsaulog unya sa kasumaran sa pagkatao sa Ginoo December 25. Kaya wa man matubag ang duha ka pangutana, pangutana na ito ikatulo, basig makatubag. Nasa may giandam nyo para sa Pasko? Wa gihapon. Ang sa giandam? Kung gihapon yung matubag, ita. So tingali, ang papagandam na to, kanang usas madunggan na to sa kanta sa Pasko nga gikanta yung tagkanhi ni Michael Jackson sa iyang pagbata pa, no? People making list. Sunod? Wa gihapoy tao. No? Listahan. Daghan kitag listahan, adunay listahan sa mga ngalan sa atong mahinumduman, dipindingan, napuingan nga listahan sa mga ngalan sa utangan, listahan sa mga butang nga ginahanglan. Apan tingali ang kinahuluan nga pagpangandam is to make that list of names. People who can give us something for us. Kung mao man ganin ang gibalik-balik itong pagpangandam, gitawag og taphaw, superficial preparation to celebrate Christmas again and again. Ug di gina malikayan, daghan akong nadungog ug akong ipangutana. Lista-lista gyud, no? Gilista gyud. Pagtan-aw ko usa na imong gilista. Og siya ni sulti, akong itan-aw, akong gibutang amangan padre nga muhatag na kog pinaskuhan. Akong lulo, akong lula, akong papa, akong mama, akong maguwang, akong mga igsuon, akong uyuan, akong tanan, puno lagyod. O ang gibutang nga pangalan puro mga tao nga muhatag niya. O nga kung pagutan na waday lain nga tao diha bisag usa ka buok kay imong tagaan, wa siya katingog. And maybe my brothers and my sisters, this way of preparing ourselves to celebrate again and again Christmas. Maghimo ta mga decoration, ang bilen, ang tanan ng mga dayan-dayan. Kung diha na takutob sa pag-andam nga kinsay muhatag nato. Og matinuod na nga ang listahan kopyahon sa tanan. Inig sa ulog datos Pasko, wa gay makadawat og pinaskuhan bisag usa. Kaya ang gidahom sa matag usa, na may muhatag niya. Ang imong tapat, maglista pod, nga muhatag ka niya, siya pod, muhatag ka nimo. O kisa may muhatag. Apan kung natong balihon, diha sa planos Ginoo, ang listahan sa pag-andam sa pagsaulog sa Pasko, dili na ang kisay makahatag ug makadawat tagdaghang gasa. Kundili pagpasalamat nga dugay na naghatag og gasa ang Ginoo kanato og sa pagsaulog sa Pasko. Uban sa mahal nga Birhen Maria ug ni San Jose. Ang atong tubag pagsaulog sa Pasko dili kay kitay tagaan, kundili kita na usab ang manghatag
agi og pagpasalamat sa tanang grasyas Ginoo ang kinadak-ang gasa o grasya, grasyas kalawasan, paghatag sa bugtong anak. Ambot og ato ba nang nabutang kanunay, kundi pahinumduman gyud nato ang atong kaugalingon. So ayan ba na ninyo? So maglista, duhain taon kalistahan. Kung naay taga manghatag, daghana glista ang tagahaan. Ug sa pagsaulog nato sa maong kasaulugan sa pagtuo diha sa Eucharistia, ang iya lang pulong daan nga Eucharistia nihatag na og pulong sa English pagdima na to ang Grego nga pinulungan ng Eucharistia. Ang simple English, thanksgiving. Sa ato pa ang pasalamat ihatag balik. O kinsa may hatagan nato pasalamat, ang Dios pinaagi sa usag-usa kanato sama nga siya may gamit og daghang pamaagi sa pag-andam sa pag-abot sa iyang bugtong anak, ilabi na ang mahal nga Birhen Maria ngayang giandam sa dugayng panahon didto pa sa sabakan sa iyang inahan si Ana. Gihinluan daan, giandam daan aron ang gasa sa tanang mga gasa mupuyo diha kaniya o iyang dad-on nga mohandom sa siyam kabulan ug mao pod ang kining gitawag og 9 days of celebration, of waiting and preparing. Paghandom nga ang tanan nangandam sama sa mahal nga Birhen Maria nga mupuyo unta ang Ginoo sa atong kinabuhi, mosulod ang gasa o grasyas Ginoo sa atong kinabuhi, ug ato ning mapasa, mapaambit ngadto sa uban ilabi nas na kinahanglan. Unang makadungog ta og 9 sama sa mga pag-ampo nga sunod-sunod, novena, 9 days. Not only 9, kundi is a number, is a period of preparation. Ug ang atong giandam, pag-andam nga moabot kanunay ang Ginoo aron inig-abot lagi atong ipasa ngadto sa usag-usa. Ug ituyo ning maong debosyon nga sayos kabuntagon ang Misa de Gallo. Ug dihay nangutanan ako usam ni ng Gallo padre. Kudugay naman gilitok sa mga pare, ato lang i-review. O lalaki, galyo. O babae, galyena. Manok, rooster. Yan, ang magtugtugaok, ang rooster man, dili man ang magtugtugaok siguro ng hen, di ba no? Ganong apil man ang manok. Sa ilabot sa manok, sa kaysasayan ni Jesus ug siya matinunan, diha ba'y manok? Agapay nung tana, yan lang kumugos. Ato na ikunik ha ang mga manok. Dihay manok, naingon si Kristo, Pedro, sa di pa mo tugaw ka manok, sa sayos kabuntagon sa makatulo, gilimod mo na ako sa makatulo. Dihay manok, ato na iklaro, the role of the animals, especially the rooster, in and through Peter, ug sa ato usang gihimo matagbuntag. Kay nalaid po ni og sabot sa mga di pag-unsa sa itong mga igsoon nga sugarol. Kay ilang ginganlan sa labi na sa katong sugilanon nga si Ugis ug si Teban, no? Rest in peace ni Andeng Teban. Nga si Ugis, ang manok ni San Pedro, makahatag og swerte og si San Pedro, kay na may manok, may patron sa mga sugarol. Yan na og kalayo. Walay labot sa pagtulunan sa simbahan. Sugilanon na ng palingaw. Apan ang papel sa manok, sama sa atong gihimo sa sayos kabuntagon, nay kalabigitan sa atong kinabuhi, sa kinayahan o kalikupan, God and the creation, apil ta. Nay papel ang mga mananap o kanindot, handumon ang mananap. This serves as our reminders, and early in the morning, especially in the mountain provinces, this serve as our alarm clock to wake us up. Mupukaw na to na sayo ng kabutagon, another day, another grace, another blessing. Dili lang para nimo, dili para nako, kundi para natong tanan. Ug apil ang mananap, ang kahoy, ang kalikupan, ang tanan. Kaya apil na sa pagbuhat sa Ginoo, ayaw lasag pasubrae nga mabali.
Imbis mo pukaw, mapahinumdom na itong mananap, napoy mga higayon, depende sa kultura o kahimtang, nga ang mga mananap, mas labaw pa sa tao. Kakita ba mo og sitwasyon, nga na mga pamilya, di pagpanghilabot ha, di na makigistorya sa ilang bana, asawa o mga anak, adto nas ilang mananap. No? Okay lang nagwa na mo sakop sa panimalay kaya nangaminyo, no tanas laing dapit, kamo na lang duha sa imong mananap. Di mo ganang istoryahan. Pero kung himuon na nimo, nga napay kumpleto nga sakop sa pamilya, napay imong bana, napay imong asawa, napay imong mga anak, mga igsuon, and early in the morning, mutingog ang manok. Mumata ka, mutingog po ka, ang imong tawgon, dili ang sakop sa panimalay, kundi ang iro. Good morning, dugi-dugi, dugi-dugi. Hello, good morning, kiti-kiti-kiti, cat. Okay, bukat-kat man ang iring. Yang ano kaya ladag, dog? Kaya mo dog man na nato, hindi katog. Yang iring, yung ano po cat, kaya mo cat-cat man siya na, no? Ang kuyaw, kung mo'y mahitabo, nabali. The order of creation and its priority. Ingana, ginuta na, Ginoo, tao, mananap, butang, ug kalibutan. Ayog baliha. Atong i-connect sa lain nga gospel, gitawag og paghatahod nining tanan nga giprepare sa Ginoo for salvation. Related nining mong gospel, the gospel of John chapter 2, the cleansing of the temple, hinumduman ha, atong i-connect ang mong ebanghelyo. Usig ibuhat na Jesus sa pagtitara sa tanan nga naa sa palibot o sa kalibutan. Iyang nakita ang balay alampuanan, dili mao ang gibuhat sa mga tao. So wakaigo. The place of worship, the place of prayer, the house of God is not been given a proper celebration and worship. Unsay gihimo sa mga tao, nagilisanay og kwarta na maligya yang nay mga mananap unsay gihimo ni Jesus. Kay musunod kitang Jesus kay Kristiyano gud ta. Usa ray Kristo, kita Kristiyanos. Unsay ang gihimo? Nalipay ba siya? Atong ibutang ang order. Butang, mananap, tao. Unsay gibuhat niya sa butang nga way labot sa simbahan? Iyang gilabay. Kaya ang butang nga naa sa simbahan nga dadon mo nang gidala aron mahimong balaan ang gidala dili ordinaryo, gidala ngadto sa Dios na himong dala halad. Ug iyang gilimbuha gilabay ang mga lamesa sa mga money changers. Kaya gihimo nga baligyaanan, himong merkado ang balay alampuanan. Yang gilabay. Ikaduha, kung siya gihimo nas mananap, naghimo siya og latigo, gipang latigo. O sa may implication ni ana, ang mananap, kastiguon, disiplinahon. Ipagawas sa templo. Kay balay alampuanan, dili merkado, dili unsa. O gay katulo, unsa may gihimo nas tao. Gisultian, gisangyawan, gani gikasabaan. Mukuha ka ng pulong kasaba, nga gilain nagsabot, ilabi na sa mga batanon karon. Ugwa po mupadayon sa pagpasabot ang mga edad-edaran karon. Apil man ang kasaba, kung ang kasaba nagda og gitawag instruction and reminder not to harm but to remind. Ilabi na kung di na mada og gihimo sa usa ka tawo nga di na mao ang magbinuang diha nay magdinunggabay mayon ka, uy naigo ko, ayaw magpanunggab ba, ayaw ko po sila, uy mamatay man ko, ako lang be, mangana ka. Murag di na mao. Sometimes, or many times, my brothers, my sisters, we teach people in a harsh way. To borrow the line of Shakespeare, nag-ingon siya,
to be cruel sometimes is to be kind. Pagpahinumdom nga usa ka tawo nga hapit na mahagbong sa kadautan o pagpakasala, imog yung birahon sama nga siya maglakaw sa karsada ug hapit siyang mahug imong hinayog bira apan tuanagan siya nga hapit na gid mahagbong imong langkaton ang iyang kamot bahalag mapiang aron maluwas. Ang pangutana, hain naman ang application karon as a way of preparing the next generation in values formation. Hay man na ron. O gani paborito na kong tema. Sa Advent to Christmas, ang mahal nga Birhen Maria is always the word preparation. Giunsa na to pagpreparar ang sunod nga kaliwatan, ang kanang naghimo na dautan, badlungon og silutan, sibo sa iyang nabuhat, pagpahinomdom. Apan ang umaabot, usa mo na pag-prepare, value formation, evangelization, na nagsugod sa tagsa-tagsa ka panimalay. Ang problema lang anang madungga na to, paborito na kong balik-balikon, di may daghang mga edad-edaran din, no? Parahin ako pangidaron pataas, dayog ingon ay, maunag yun mga batanon karon, mga bata, wanay batasan, di na masugo, tapulan, sila gunit og cellphone. Yang gasulti, nagunit pog cellphone. Di manawagan kita. Kung muingon ka, parayan ako padigaron pataas. Mao na gining mga bata, mga batanon karon, og makadungog ko, ingnon po nako, mao na po ding mga tiguang og edad-edaran karon. Tapulan pod. Di na po masugo, pareha baya, sa unsang pagiha. Sa pagtudlo nining sunod nga kaliwatan, pagpreparar nila nga mahimong tarong nga Kristohanon. Kay kugiandam na di na ta kaabot na yan ang gitawag korupsyon, flood control, etc. Kaya gihulma o giandam ang tao, ang bata diha sa gamay nga simbahan nga gingalan ni St. John Paul II og the domestic church. Di na to makitaan ang Ginoo sa dako nga simbahan, gitawag balay alampuanan, kundi na to sa sugdan diha sa gamay nga simbahan sa panimalay domestic church. Magsige tag-ani pasalamat sa Ginoo, tawag sa Ginoo, hungaw ni siya kuno na to sugdi sa tagsa-tagsa ka panimalay. Ug subo kayo ng paminawon lagi ka ng balik-balikon sa mga edad-edaran. Lahi nagyaw mga batanon karon. Di na masugo ang kinabalikon, tapulan. Og makadungog lagi ko, ingnon ako, usa may imong gibuhat. Ay, kapoy pa rin, gikapoy na ko, gitapulan na po ko. At least ni angkon kang gitapulan ka. Nga nakaigo ka sa kausaban. Nga makasud ang Ginoo sa itong kugulingon, a way of preparing, celebrating Christmas every day. So di kun wad-on na igsuon ining unang adlaw sa Misa de Gallo ngadto sa Pasko, ayaw wad-an ng pulong preparation aron sa paghimo o pagbuhat nato sa mga bugat nga butuhatonon ilabi ng pagsaulog sa Pasko kay tawag og celebration. Magkanindot, magkahuluganon ang celebration kung naay tarong o tinunanay nga preparation. Sa mga pundok-pundok na sa mga pare, matapos na ko kay nangatug ng mga edad-edaran o nagadaghangad ng mga batanon. Among sharing sa mga pare. Mumawag madungog. Ikaw no, lisod na kayo mga batanon rubay no? Apan, naingon po ni, unsa di gibuhat sa mga edad-edaran? Gitapulan sa pagbadlong, sa pagtudlo, sa pagpahinumdom. O mo nang nanaghan ang mga gara-garaon, o ayaw ipasangil nila, partly we are to be blamed. Kaya wa po tayo muhimo sa atong continuous preparation that God is with you and with me and with us.
So tutok ta sa mahal nga Birhen Maria. Kanunay siyang nag-andam sa iyang kaugalingon. Ang Dios nga naa niya, muuban niya, diha niya, nanagyon niya, iya pong ipaambit sa uban. Munang wa kasulod niya ang sala o kadautan. Kay giandam niya kanunay ang pagdawat sa Dios sa iyang kaugalingon. Munang ginganlan siya sa pagampo, Mary, full of grace. Ang ato ka ano? Nay full of grace? Or full rata nga rung spelling pod? Dili unta. Sa atong hinugtukan mga igsuon, o dili ang kadaghanon sa pagpangari. Kung unsa itong ibuhat sa pagtuo, dad-asa ng maong kadaghanon o kaninuton sa pagtuo, balik sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, ug tan-awa ang mahal nga Birhen Maria, giunsa niya pagpuyo o pag-andam ang grasya sa Dios sa iyang pamilya o ba ni San Jose o diha sa batang Jesus ang nataw nga manunubos. Amen. Manindog, umang mata ang nangatog. Nagatuwa ko sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo yang anak kabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, isakit sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. May kunsad sa mga minatay, tulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, naglingkod sa tuo sa Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan. Gigan dito mobalik siya paghukom sa nga buhi ug sa mga minatay. Ato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, gambitan sa mga santos, pasaylos mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan, magampo kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga moani sa kalibutan aron pagsaksi ug pagdala sa kaluwasan sa tanang katawhan sa pagtuo kita moingon, umari ka ug luwasa kami Ginoo. Umari ka ug luwasa kami, Ginoo. Alang sa nagpanaw nga simbahan, nga sa kanunay andam siya, nga makighimamat sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo, diha sa pagingon. Umari ka ug luwasa kami, Ginoo. Alang sa kalinaw sa tanang kanasuran sa kalibutan, nga ang tanang katawhan magkahiusa sa pagsangyaw sa maabot nga gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka ug luwasa kami, Ginoo. Alang niadtong nawad-an sa paglaom, nga ang pag-anhi ni Kristo makahatag kanilag bag-ong kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka ug luwasa kami, Ginoo. Alang sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, nga ang atong mga kabalaka sa inadlaw nga panginabuhi, dili unta makahatag og babag sa mensahe ni Kristo alang sa atong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw luwasa kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga babayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka ug luwasa kami, Alang sa atong mga kaigsunan nga nangamatay, makasud-ong naunta sila ni Kristo dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. umari ka ug luwasa kami, Ginoo. O Ginoo, ikaw ang among paglaom sa tanan namong panginahanglan, kanimo nagadayeg ug naghimaya kami sa kanunay, hangtod sa kahangturan. Amen. Akong giyawat na ito ang pilgrims, ang sisters of the Sacred Heart of Jesus and Mary, Barangay Basak Pardo Council and Staff.
Basak Pardo Gabay, Catholic Women's League, Ernest sa Printing, Area 1 Chapels, nga gilangkuban sa Katangkungan 1, Katangkang 2, Villa San Pedro, Bos Pundok, Ugras Avenues, pagkuyog sa ato ang offertory procession. Adlaw sa Pasko, kami amo. May jutay kung kasa, kanimo bisan di tapos. Wala ko'y bulala, sa Adlaw sa Pasko, kami amo. May jutay kung gasa, kanimo bisan di tapos. Wala ko'y bulala, sa ako'y pulong, nawamalito sa uban. Kining akong awit, tapos akong awit, pinatag sa langit, kung imong Nay kung ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang tinatagon, nadawat ka mo kining among gihalan, ang panugpinong ahapon sa yuta. O ginamasa kamo sa mga tao, mahimo kini kalanon sa kalakalang panahon. Daigulang Diyos, daigulang Diyos, daigulang Diyos ang sa pagkuran. Daigulang Diyos, daigulang Diyos, daigulang Diyos ang sa pagkuran.
Magampo kita mga igsuon, ang ako inyong halad sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, magagahom sa tanan. Dawato na ta Ginoo sa sakripisyo ikan sa mga kamot. Alang sa pilay pagimaya siya ngalan. Alang usap sa itong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Magapoy-poy unta kanimo o Ginoo ang mapabsano na mapagampog sakripisyo ug tungod kay wala man kami gayoy kaugalingong pahanungdan. At agi kami lamang sa imong gugma pasaylo panabang kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw nato sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagagahom sa tanan nga matarong gayud. Magpasalamat kami kanimo kanunayog sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay iyang nagsingabot nga pag-anhi kitag na daan sa mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sinahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan magbubunyag, gipaila siya diha sa pagabot na haniya, siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaudog sa iyang pagkatawo, aron inigabot niya iya kaming mga kaplagan, nagtukaw diha sa pag-ahampo, tungob ang among kasing-kasing kahinangopog pagdayig, busa uban sa tanang anghel mga santos sa langit, sangyaw kami sa imong himaya, duyog sa langway huno nga pag-ahawit. Santos iri ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kinalang kanamo. Ang alawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon may kuha siya og pan. Mi pasalamat kanimo mi pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, may hatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan.
ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhat kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa pagpasakit kamatayon pagabanha ko na Jesucristo naghalad kami kanimo amahan pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay kami giisip ang ayan matubang molagad kanimo himuak kami mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mi Ginoo ang imong simbahan tibok kalibutan himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban sa among Santo Papa Leo 14 Arsobispo Alberto sa tanan mga obispo kaparian tanan nagalagad sa imong simbahan ug katilingban. Inumdumi ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon mabanhaw silang tanan ug ang tanang nangamatay sa imong gugmag kaluoy, dad-a sila pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios. San Jose iyang bana sa imong mga apostoles, mga santos ug mga martir nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanilang tanan amo ikaw nga daygo naghimayaon pinagi ni Jesucristo imong bugtong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo magagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Bagang pagita sa mahanawiton mga pulong gitudlo sa atong manunuhubos.
kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw sa among panahon karon. Tinabangan sa imong gugmag kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot nga malaumon pagbalik na Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo nang iyong sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw, tanawa, Ginoo among mga sala, upag masalaypon ko nila ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw buhi o gahari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa ninyo. Atong ipahinumdom na ining bahinas misa, iniingon ipakita ang panag-isunay or greetings of peace, dili aminay, igsuunay. Ha? Nadigsuon, amin. Sa ito, igsuon sa pagtuo, igsuon sa Eucharistia, igsuon ni Kristo, diya sa mga Birhen Maria. Mabidotang mo inahan, ito pantanan nagsuon, diya sa kaamahan. So sa pagtuo sa Eucharistia, inigpakita ito sa panag-inigsuunay, we greet one another as brothers and sisters to Mary and with Mary and Jesus. Apan inighumas misa, adto na ang aminay pagbalik sa atong tawhanon nga kahimtang pagtahod sa mga ginikanan ug sa mga edad-edaran. Aron di magyagaw, ilabi na ang iyang anak, iyang apo to adito, amin diri, dito, dagan diri, niya inikanta po, Cordero sa Dios. No, it's a parody. Mana ang pahaluna, dili man ni circus ning simbahan. Nga madagandagan ta kundi expression of faith in harmony in the liturgy. Sa dalang pahinumdumahan, labi na sa gawas. Huwag naminaw. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa ninyo. Atong ipakita timaan sa panag-inigsuunay, panagdait, manaa kaninyo, peace be with you, panagdait. Kini ang Cordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ang Dios nga nagpagkatao diya sa mahal nga Birhen Maria, aron kitang mga tao mabalik ngadto sa Dios bulahan. Ang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo,
sulubong ang pagdumog. Ang pagkamapahitas ko, nagdala ka na mo sa dakong kabilbihan. Umani ka, ikaw ang among kilauman, luwasan kami sa kadamutan. Umani ka, ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing, nagatuaw kanimo. Umani ka, tuburan sa kaayo, ang among kabuto. Likunon mo ang pagdumog, ang pagkamapahitas mo, nagdala ka na mo sa dakong kapilihan. Umani ka, ikaw ang among bilauman, luwasan kami sa kadamutan. Magampo kita. Uman kami mabusog o giniusay mong lawas ug dugo nining Eucharistia, ang sakramento sa gugmagikan kanimo. Tudloy kami nga hukman namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon hingog mao nga butang nga langit non kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang lingkod sa mga pahibalo. May buntag pag-usab, may igsoon ko ni Kristo. Pahibalo, nagpadayon sa gihapon ang ato ang pagdawat og mga donation in cash or in kind para sa atong mga igsuon nga naepektuhan sa bagyong Tino. Agig pagsaulog sa atong ika-50 nga founding anniversary sa atong parokya, aduna kita ipagahimuon nga mass wedding o confirmation sa bulan sa Pebrero 2026. Ang deadline sa pag-submit sa mga papeles para sa mass wedding karong Enero 11, 2026. Nagsugod na usab ang atong pagdawat og mga panglista sa mga confirmation. Alang sa dugang information duo lang sa ato ang opisina. Karong December 30, dedication sa ato ang parokya. Og samang gihapon ang ato ang Family Day, December 30. Kung naamoy sobra for bundles of joy, pwede nyo dadon para atong ihatag sa ato ang adopted parish sa Santo Niño Quasay Parish sa Nailon, Bugos City. Ang ato ang Misa di Gallo alas 4:30 sa kadlawon nya ato ang midnight mass inig December 24 9:30 sa gabi. Mao gihapon na ika December 31 pagsugat sa bagong tuig 9:30 sa gabi. Sa Christmas Day Sunday mass schedule January 1 sa ulugo nato ang solemnidad sa pangili ni Santa Maria nga inahan sa Dios Sunday mass schedule. Sa mo sponsor nato ang Misa di Gallo midnight masses o Christmas Day and New Year's Day mass palihog lang pagduol sa atong opisina. Ugma ato ang day 2 sa atong Misa di Gallo atong pilgrims nagahikan sa senior citizens o Basak Pardo, Divine Mercy Devotees and 2,000 Hail Marys. CCR Community, Don Vicente Rama Memorial Elementary School Teachers and Parent Patrol with Area 2 Chapels, Laguna, Ulap, Canaan, Yati, San Isidro, Backjumper, Santo Niño, Backjumper, Sunshine Valley, atong choir ugma, ang Voice of Angels of Choir. Nining bahina atong pasalamatan atong mga hiugsunan nga mihatag sa ilang oras katakus ug bahandi aron magbalampuson na ato ang unang adlaw nga Misa di Gallo, ang ato ang Barangay Tanod from Barangay Basak Pardo ug ang beeper, ang CCTO sa ato ang police officer nga na-assign sa ato ang parish. Daghan sa kayong salamat sa ato ang choir from Rock of Ages, sa ato ang mga lectors, cantor, sa ato ang mga gift bearers, sa ato ang mga usherates, sa ato ang liturgical arts and environment ministry,
sa ato ang Ministry of Altar Servers, sa ato ang XRM Ministers of Holy Communion, kaninyong tanan nga mitambong sa ato ang unang adlaw nga misang digalyo, daghan usab kayong salamat, uban sa ato ang Mass Presider nga nagpahinomdom kanato, nga masama unta kita ni Maria, atong tan-awon ang mahal nga Birhen Maria, kung giunsa niya pagpuyo ug pag-andam ang grasya sa Dios sa iyang pamilya, uban ni San Jose, ug diha sa batang Jesus nga natawo nga atong manunubos sa ato ang parish priest, Reverend Father Promencio Mahusay. Taga na masipang pakpak pasalamat. Nining bahina atong palihog ko sa ato ang Adventris, atong idayan-dayan ang ato ang bayong sa ato ang Adventris. Choir, palihog ko. Sa katong naay bayong, palihog ko. Sa atong nasulod sa simbahan, kamoy una mo dayan-dayan sa atong Adventris, ang musunod ang sa tagagawas.
Agig dugang pahinumdum, ayasa, mubarog ra gidayon ang uban ang uli na pangutanon di mo tubag, unya di palakton mo lakaw. Sa misa, di pa nahuman nga manglakaw mo, gawas kung importante kay inyong lakton gyud. Ang misa inighuman na gyud. Kay manglakaw mo humas pangalawat, katunga na inyong nadawat. Sa tayo na to last introduction, instruction, ang gitog mga halad na to, kanang halad na to inopertore para na sa parokya, para sa tanan. Kining mga naikalihukan ni dugang na to na nga nadawat nga grasya nga ato pang ipaambit nga tus uban gawas atong parokya sa mga naginahanglan. Manang nindot kanay okasyon ni ini kay makita na to ang pagtagaanay pagpabitay sa usag-usa dinhis parokya ug sa layo nga bantang sa katawhan bisag dili pa sa atong parokya. O ning bahin na sa misa, atong pasalamatan ang tanan nga nanganhi, wa makaari o di gyud mo ari. Atong pagpakan ang tanan. Salamat kayo. Wala na. Manindog ta. Ug atong atangan sunod, balik mo sunod adlaw. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyong magkagagahom nga Dios sa nga mahanag ang anak ug ang Espiritu Santo. Alada misa dado natugog magkalinaw ni Kristo. Salamat sa